Maayong buntag o karon na naapay dugang no nga mukanta sa tong team song nga Zen Kahatol ang sulugoon sa mga Good Samaritan. O nga dinhi 11 anyos do. 11 anyos, unsa ngalan nimo? Uy, Ha? Karel. Ha? Karel. Karila. Karila? Karel. Sige. Si Karila. Sige. Karila, kabalo ka na kumukanta sa tong team song? Sige daw be. Paminawan na mo be. Sige. Tara na. Jen Kahatol sulugoon sa mga Good Samaritan. Tara na. Jen Kahatol sulugoon sa mga katawhan. Labi na katong nagutman. Mga kabos nga katawhan. Labi na katong nagkutoy mga tiyan. Tara na. Jen Kahatol sulugoon sa mga Good Samaritan. Tara na, Jen Kahatol sulugoon sa mga katawhan. Gamay rani nga tabang sa atong mga kaigsuunan. Alang sa kabusnong katawhan. Yay! So at least na cool ba kayo, no? Singer ka? Wala. Karon nagigani kanta. Napakanta gyud ka lang 100 pesos oh. Sure na kay ni. Asa kay kanang eskwela sa Dansalihon. Dansolihon Elementary. Kinsay paborito di mo diha nga maestra? Si Ma'am Grace. Ma'am Grace. Ay, Ma'am Grace, nagtanaw si Ma'am Grace karon. Hi, Ma'am Grace. Ingat, shout out siya. Shout out. Shout out si Ma'am Grace. So pero sa paborito ng mga subject? Math. Kini. For example, kini math maging paborito. Kung 100 pesos na siya, tapos kuan siya og 9 pesos pilay bilin. 91. Bright good siya, bright good. Sige, tropa. Kung no ganing 100 pesos na siya, kuan na to 17 pesos pilay bilin. 88. Ha? 88. Adili ko. Sige lang, uwi di ba? 80, 82. 83. Sige. Sa'yo pa ko, sakto. Sakto ko, sige. So ako na ng premyo. Bitaw, dili mo ani, ha? Sige. So, unsa na lang imuhang ikasulti, no? Sa mga Good Samaritan nga, kanta ka, pila ra ka minutos or segundos sa to, 100 na. Ha? Unsa yung sulti sila? Salamat. Unsa yung mo ipalito na ni? Makaon. Makaon. Sige. Bayubay na nga makaon, ha? Itaw. Og salamat. Og sa sunod pa nga mga dapit, no? Ato pa napagyapoy mga mukanta sa tuang krusada o team sa ating krusada ang Zen Kahatol, ang sulugoon sa mga Good Samaritan og laumi ang inyong premyo nga madawata. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso. Sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.